Sa pikas bahin for awareness gihapon, for awareness, nagani mo andar nga ambulance, kinahanglan nga magbantay ta. Nya ayaw og ipugos og tabok, panalitan kung nag-drive ka, ayaw og ipugos padaplen gyud kay ato man tagag priority ng ambulance. Ikaduha kadto mga pedestrians nga molabay kalsada, makabati ka nimo guwangwang sa ambulance. Careful gyud. Ay na lang sa og labang indekin. Kay mo ni nahitabo ining babayhana ha nga nilabang mga higala. Kuan ko no dong names pero ato ni hinahinayon talan ni kay basig mabadlungan tang mita sa Japon. Kani oh. So kani kuan ako no audience. Every time makadungog ambulance o na-drive ka, ayaw lang og pugos, padaplin, or kung mulabang ka, ayaw sa, nasaghiran taon na siya mga sukit di paminaw, no? For awareness tani sa tanan, ha? Nga naminaw sa broadcast karon. Kay tagaan mo priority ng minana, kana ambulansya. Nakatayo naman. Ibo tayo. So, kini, nagidara po noon sa tabalanan. Ay, nako. Sus, ginoo ko. Kana ko masalipdan ka kay doon na mag-usa ka tao dito, usa ka sakinan nga nakasalipod sa niya. Nitabok siya mga higala. Paita ni kalakiha luoy kayo mga sugit di paminaw. Bating luoy Nakatayo naman. Ibo tayo. Mano yung sitwasyon na mga kaigalaan. Abunggo yung ambulance. Nabunggo sa ambulance. Kano. Okay. Freeze dong. Post dong. Post ha. Naman ko naka-alin niya nga sa kanan. Nilabang sa ba na naka-alin niya nga sa kanan niya. Napunggit yun sa ambulance sa pikas nga kuan. Nga nagpadung ang ambulansya ba. Kani man ko ni itabok siya. Give way to the authority. Ang iyang gibantayan kani. Nya karaw ops. So ang ambulance si agi sa pikas nga lane da indeken. Doon na may island ay. Kung tanaw nimo ang pikas nga kuan dunay island, ang ambulance manggod mo agis pikas anya mabutang man sa exempted good mga kaigalaan mo nabantay kita ha. Og dunay gani mga higalay tingog sa ambulansya, automatic nga kita nalay mo giveaway. Ang kanang naay mga nag-drive o sakyanan giveaway mo, isan ang tao mo giveaway ka, ayaw kumpiyansa kay kini mga higala nga lane kung makita nimo, obserbahan nimo to sa pikas lane dunay island indeken. So kining ambulance nagdali ni dunay karga ni nga pasyente, so ni agi siya ni counterflow siya. Kana mo counterflow ng ambulansya, imo mo nang mapasaylo kay og duna mga higala emergency maguna mo nang pwede na sila mahigala mo counterflow. So ikaw kumpiyansa ta mo na nakalisod. Kay bawo ko kining babayhan na taon luoy kayo no kay mo siya magdahom lagi dai kay naamang sa kinanaman sa kaban god nga nakaali niya pagpadong niya mahigala kuan so wa sa kakita in taon sa ambulansya. Ang ato lang ana bisag di ta kakita basta dunay mo wangwang nga ambulansya naay magtingog kuan gyud taon may gini kay wa sa masabak ug kaigo na kuanan siya kanabang na natipsingan lang siya mga sugid tig paminaw no kani so kana pagtabok niya ana opos to mo ni siya hitabo ato lang ni may galang gi ko natapsingan siya. So nalagpot siya mga sukitig paminaw. Ang problema nang malagpot kag imong ulo mapangka, diha ang dakong problema. Diha ang dakong problema. Mo na nga likay lang gyud sa kalsada. Inani nga mga sitwasyon mga sukitig paminaw kay lisod gyud kayo taon. Perting paita mga higala no. So for awareness ni sa tanan kay kadaghan naman hitabo ni sa ato kadto bitang ambulansya bitaday nga nakabangga sa atong sa series bus bisan man gud anak gud og kana ang ikaw mo naa sa right nga place. Unya ambulansya nang magkuan lisod kayo mga higala ha bisa pag naa ka sa right place unya ambulansya nang naa mo kuan gyud ka mo na nga gitugutan na sila nga mo gamit og siren meaning paghatag og warning sa tanan nga mga sakinan o mga tao nga naa sa kalsada nga mo giveaway Straight to the point. Ora na may galang ambulansya kana mga bombero kana mga sakinan sa pulis mo giveaway kay dunay emergency mo na so kining sitwasyon na makaigalaan ako lang nang gituyo god for awareness sa tanan pahinumdom sa tanan kay usahay malimot sad ta mga sukitig paminaw no nga inani nga sitwasyon di malikaya no labi na kung wa kasi mo kaugalingon sad na kay gihunahuna ana so presence of mind kanunay lang gyud unya labi pa mag-drive tas kalsada pag makabatik ambulansya padaplin og motabok kas kalsada pag makabati og ambulansya ayaw og tabok sa i-clear daan kay
pwedeng kuyawa kayo mga higala no kusog na ba managan ng ambulansya kay nagdali lagi kay doon na mga higalay emergency. Di man nimo basol po ng driver nga magdali og dagan dikin tungod po na ng emergency. Straight to the point. Mo na nakalisod mga sugid tig paminaw. Mo na nga ang tanan nga naminaw to karon at least kini mga awareness ni atong gipang gipa hatag on air aron nga kita malikay ta kay sus balikon pa ba in taon mga sugid tig paminaw taon no naluoy ta tong mao mabayhana mga kagalaan nga wagid sa kung wa man gyud sa po dai kay nitabok siya nagtan-aw siya mga kagalaan itabok siya kay nagtuo siya guway mo counter flow sad no wala mo na ha kung makabati tag ambulansya automatic na lang gidayon post usa ayaw sa og pagdali kay mahimo po na ambulansya may gala mo counter flow ng ubang ambulansya tungod mga sukid ti paminaw sa sitwasyon nga inana mga kagalaan nga nagdali dunay emergency mo nang pwede sila maka counter flow nya kita wa ta magdahom nga inana ding sitwasyon na nya madisgas sa hinungtan nagway hinungdan no sama tong babayhan na migalawa gyud bisag gamay kuan sa iyang kaugalingon nga na mahitabo niya wa gito magdahom mga sukid ti paminaw taon.